Okay, maing mudto nung sab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. At natapos kita mahigala ng atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon kining yung ubus nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Lunes, Pitsa 23 na kini sa bulan sa magpitsa 23 na kini sa bulan sa Pebrero tuig 2026. Nahala no, may mudto na kanatong tanan mga higala nang hinaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskang Panglawas. Sabi no mga higala, ato di nga timbayaon usab og may mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Ramaata, o gingaman usab ang ato ang mga kaigsunan nga kanunay usab nga nagsunod nini ang atong programa sa kahanginan. Kumusta na mga higala no? Na ginaot kita nga ana kitang tanan sa Kapiskay sa Panglawas ni ining kamunto. Abi naman gala kita sa atuang ato ning talahorong atong talahong obispo no si Bishop Julito B. Cortez. Abi naman gala no ari kita sa atuang mga hisgot ginagmay no. hisgot duha no. Kinigon mga higala ang kining ato karon nga kanang kahimtang sa ato bitaw nga kuan kini bang kahimtang sa ato karon nga pamolitika nga medyo bali ng inita mga higala no, grabe na ang gisgutan kon kalagmitan sa mga tao kini yung mga impeachment pod no, impeachment uban pa nga mga kalihukan no nga naghatag usab og medyo pod kaikan nato nga masayod ko doon sa poy mga kamaturan no kining kang Senator Marcolita no nga medyo na naglalis pud in town og ato bagining Philippine Sea ikanang West Philippine Sea o huna-huna ra na nato. Pagkatawa mo sa tana mga higala no nga doon na pag ay nagduda kung ato bagina o dili no muna gitawag nato og kalihukan sa ato ang pangalagad mga higala nga kita mismo nagduda man pud ita og ato bagina o dili. Well anyway, ako wala na ko'y pagduda na no kay lugar na nato nga naangko na mga lugar muna nga kanang na mga isla din ha. So ano to ang ato nga karon na malamang na nahitabo nga murag giangkon po din taon sa China. So muna nga kitang mga Pilipino wala na tayo duda-duda na. Sako lang na, correct me if I'm wrong. Wala na tayo duda-duda na kay ato man na no kanang og sa ato pa na kung kita mismo nagduda samot na gyud ang laing mga samot na gyud ang laing nasod nagduda ganita sila pay dili. So muna nga kung mahimo isip mga Pilipino siguro wala na ato lang usaw na tong una nga ato gina siya no bisan pag miingon pa ng uban nga mga nasod nga dili kita mo ingon bitang ato na kay mo manay atong giangkon sukad pa sa una ana no. Nya laing bahin po mga higala kini pong mga political nga gipagisgutan po sa nilang ning kabahin na giniining kang Inday Sara po rin taon nga problema niya kini bitang impeachment complaint bato kaniya para nako lang ato lang lamang po jud lamang na isang idayon dagway aron mailan atong salaan bagyog sa dili ni si Inday Sara no ato nga vice presidente dili lang nato nganong total og pananlitan og balay sala di wala god ug manaa di manubag siya di kay ato pagyapong maningkamot kita nga dili gyud matagaan og gitawag bitaw nato sa in English og kana bitaw singalan ana no kana resolution ba ang maong problema kinahanglan nga matbutangan gyud ng resolution kung tinuod ba gyud ang mga aligasyon bato kaniya kung anong hadlok man taog panalitag walay sala di wala gud may gani. Pero kung manaa, di manubag siya. Ano man, sa may problema na to, ana. No? Kita mga Pilipino, dili na lamang po na tamo. Ang total, kamatuuran kami atong ipangita. Yan doon na giingon nga, and the truth will set us free. Ayan, no? No? Padayon tayo mga higala. Kita sa CBCP News, Balitang Simbahan na ining kamuntuhon. Bishop urges families to restore dialogue, listening at home. So, makinay panawagan sa kabispo mga higala
nga diin matud pa niya ang kining yung dialogue o kining pagpaminaway diya sa pamilya kini man gud magsugod mga higala kining gitawag nato kinaiya diya sa pamilya maghugod ang mga kinaiya so muna nga sa panimalay palang daan kinahanglan nga kining dialogue o pagpaminaway no pagpaminaway ato gina ang puya na siya no muna no dili man ta mahandlok maminaw kay ang atong gipangita ang kamatuoran man no ana noon niya sa laing bahin si Pope Leo XIV pod mo travel karos July 4 adto sa southern Mediterranean island of Lampedusa. Kini gong island of Lampedusa may higala mao kini ang major landing point sa mga matud pa migrants nga nagagikan sa lagyong lugar. Diha sila dapit murag ilaha ba ang port of entry kining isla sa Mediterranean nga Lampedusa. Ug dinha sayo na lang kaayo nila ang kung pahigayon usab sa ilahang mga pag-adto sa mga lugar nga diin gusto silang manimuyo. Ana no kini gong mga tao karon mahigala ambot ngano nga naa na may ilahang mga lugar nga kini ba nga nagkapuy-an mamalhin pa magyud mo na siguro nga kulang ra gyud siguro nato decentralization tingano man kuan man god kana ba ang mga dunay mga lugar nga gitawag nato malambuon duna po yung mga lugar nga dili malambuon so bada nga kung dili malambuon ang lugar muna nga daghan gyud kaayo gustong mga abroad mamiya sa ilahang lugar nataw pa diri sa atoa nga daghan kaayong migrate ang atoa lang diri sa atoa sa Pilipinas is legal lang atong migration mag-agi gyud ta og eksaktong pamaagi ang uban nga lugar dili man nakayarag barko mga bangka dayong manglayas gikan sa ilang lugar walang kita arang-arang ta kay legal man ang atong pag-migrate pero kanang hisgot-hisgutan nato mahigala no kini bitawng kinaiya ros mga tao nga gustong mobiya sa ilahang lugar siguro mura mo siguro na angay pong sulbaron sa matag gobyerno ngano maning akong mga katawhan nga ganahan namang mamiya diri sa amua dahan kay mga aspeto nga anging tubagon ana kay siguro kulang siguro sa kalambuan ang atong lugar so muna nga paningkamutan nato nga mapalambo ni kunya doon na naman tay mga resources atong gamiton para sa kalambuan no ngun ana kidiri sa atoa kaluoy Ginoo na namagitay mga resources pero pitindaghan po lagi kayong gitawag bitaw nato sa ginagong mga kakulangan no mga kakulangan misgivings ba muna nga kita diri sa Pilipinas kay usamang punta sa mga lugar nga gusto pong mo migrate sa laing mga nasod manikamot pud lamang ta no pinaagi sa kaluoy sa Dios pinaagi sa atong paningkamot ug uban pa nga makapapalambo pud nato ning ato ang nasod Pilipinhon kinaasa ba na magsugod ang kalambuan diha mismo sa tagsa-tagsa nato ka mga kasing-kasing okay nya labi na kay karong panahon na sa mga kuana Kwaresma na muna nga kutos mahimo gabito nato ang adlaw sa Kwaresma mga adlaw sa Kwaresma pagpamalandong sa mismo natong nasod o pagpamalandong sa mismo natong personal nga kinabuhi aron makatampo kita alang sa kalambuan usab niini okay hala no ari kita manghigala sa ato ang mga ginagmay mga higala nga kining gitawag og mga pagtulunang Katoliko. Ang question is, why do Catholics celebrate Easter Vigil? Ngano man gyud nga kana bitong Sabado sa gabi ba Sabado Santo sa gabi ngano man gyud nga ato man gyud kining gisaulog. Unang-una, it reminds us of what God has been doing until today, that He is renewing everything in the world. Renewal of fire and renewal of water, and we renew our baptismal vow. Mukha na akong giingon mahigala, kabag-uhan ba? Kabag-uhan, no? Kapagpalambo sa atong nasod. Sama nga, karon nga kining Domingo sa pagkabanhaw, gibag-o sa Ginoo ang ang kalayo, nagibag-o pod sa Ginoo ang tubig, nagibag-o pod nato ang ato ang mga baptismal vows, siguro ato pod nga bag-uhon ang tanan diri kanato alang sa kalambuan, no? Kasi gitang gabag-o sa ato ang kanang baptismal vow unya renewal of kanang pagbag-o sa tubig ug kalayo apan mismo ang ato ang kinaiyawa nato usba, no? Gabag-o naman lamang ta sa tubig ug kalayo unya nagbag-o naman lamang ta sa ato ang bunyag, panaan sa bunyag, siguro mag-uhon po nato atong kinaiya, no? Kay
basig padaan tapos bunyag ng atong gibago pero ang atong kinabuhi wala. Okay? Okay ha? So nga unya hisgutan po ang nangagi sa pagkatukod sa simbahan ug unya kining vigil mga higala expressing our statement individually and collectively that we are ready to be renewed and live out the grace of we receive. No? So kay nagpaingon naman lagi kita mga higala sa Pasko sa pagkabanhaw, siguro mangandam ta. No? Kaya pagbago malagi ning gihisgutan. So unang-una ato yung hinulsulan ang atong mga ang nangagi nga mga kahiwian. Sa una to pagbago kung dili nato ni pamalandungan, di ba no? Pamalandungan ginato itong mga naging kahiwian o atong paningkamutan nga aduna gikabag-uhan mismo diri sa atong kasing-kasing o huna-huna. Klaro? Klaro, padayon ta mga higala, no? Sa ato nga mga buhat tunon, no? So doon ay mga pangutana, naluwas ka na ba? Are you saved? Okay. Sa Roma Kapitulo 8 versikulo 24, kay nuluwas kita tungod sa paglaom apan kun makita na nato ang atong gilauman dili ka nato natawag og kanang gitawag nato kay lauman pabadi ay ang nakita na. Ayan. Kung maluwas kita, katulad sa Roma Kapitulo 24, may gala nga, kaya naluwas kita tungod sa paglaom, apan kung makita na nato ang atong gilauman, dili kini matawag og paglaom, kaya matod palagi, apan kung nakita na nato atong gilauman, ato gyud kining paningkamutan nga maangkon. Mo na siya, no? Nga sa Efeso Kapitulo 2, versikulo 8, kaya pinaagi sa pagtuon na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios, dili kini inyong buhat, kundi iya sa Dios. Sa Roma Kapitulo 5, versikulo 10, kaniadto mga kaaway kita sa Dios, apan gihimo kita niya nga iyang mga higala, pinaagi sa kamatayon ug sa iyang anak. Ug karon kita, kita kay higala na ug karon kay higala naman kita ni Kristo sa Dios na labi-labi pagluwasod kita niya pinaagi sa kinabuhing walay katapusan. Klaro ha, so ang akong ipambasa mga higala nagkiskot ning kaluwasan, no? Kaluwasan tungod kay naluwas kita tungod sa paglaom. Ito pa magmalaumon gyud kita. Nya saon man nato paglaom kung wala kita gituuhan. No, kinahanglan nga aduna gyud tay pagtuo aron aduna kita gilauman. Kaya kung wala tayo pagtuo, so may atong gilauman nga wala man. So bituo gyud kita aron nga mas mulig-on pa ang atong paglaom. Nya sa may atuang gituuhan nga si Kristo mao ang atong manluluwas. Okay, siya man ang atong manluluwas, atong paningkamutan gyud nga atong at makapaduol kita kaniya. No, aron iya kitang luwason pinaagi sa pagbago usab nato sa ato ang kinabuhi. Abi no? Dini na lang usa kita kutob ng higala, no? Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no higala sa dili pa din ako tapuso, no? Mao man ako mga pilukin sa saint nato ron. Unsa ba hinuon niya lahos man ako ni, no? Okay, February 23. Kisa ba nga atong santo karon? Si San Policarpo. Policarpo man may higala, no? February 23. Kini si San Policarpo, Bishop of Smyrna kini or Turkey. Unya disipulo kini sa ni St. John the Apostle and friend of St. Ignatius of Antioch. Martyred during the time of the persecution and of course burned alive because of the faith. So karong adlaw mga higala, hinumduman nato ang usa ka obispo nga motubag sa pangalan og San Policarpo nga usa ka obispo sa Smyrna or ang gitawag nato karon og Turkey. Daghang salamat ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios ug kagawas tanan, Mahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.